Isa. Salamat kaya nga sugot juga nga. Dalhon ti ka diri sa mua ba. Ay di okay ra uy. Kana man sa kung ari good kay. Lo nindot kay inyong lugar ba kay mingaw ka ayong. Hindi ka diri nga press kay hangin ba nya peaceful, press ko kay hangin. Daghan man kung kakawayan diri. Nya kana sa kita kanang kayotaan diha. Di ka na paduhong na didto. Tinandak ko ah. Oh. Inyo na. Dili na mo ah. Ipahibaw lang tika ba? Siya bisig. Ako sa dito kaya. Wala man diri. Tuwa sa Saudi America. Amo silingan lagi pabantay ana. Asa man ta? Kanang kita kanang payag. Nah, diha. Kita kana diha. Oh. Kana. Presko kana diha. Nindot kay na tambay-tambayan. Nindot ko na bayan okay. Kuan jud sa baka lang hangin jud makasulod jud ba. Oo, sudoy. Relax kay na nya na pa jud ilang sa mangga. Oh. Bugnaw ko na dira ko. Bugnaw mo lang. Inyo na. Dili sad. Ipaistirahan na tika ba? Ana nindot kay magpabuhat og payag nga ana. Oh. Puhon niya ha magpabuhat niya tay nga payag. Kay ganahan ka kay ana. Ganahan. Oh, puhon makadaog lang kog swertres. Ana labaw pa ana. Dos andanas nga payag. Day pata di mo sa sweet trees day. 20 kasagaran ang ipatan ako sa sweetres niya. Kuha na gina. Straight rin na. Uy, rambol. Oh. Hindi ka kadaog na eh. Ha? Hindi ka kadaog na. Oh, ba? Kadaog na ay basta kay mo patad. Ang importante mo patad. Gini. Isa. Kita ka ning kamanggahan. Ha? Kana daghan na ko nagbunga. Kana na. Bakit pagpamungay? Ha. Oh, ganahan kay kanang Indian mango? Ganahan kay kubo. Inyo na. Dili sad. Amo na silingan. Gusto ka ta mga una na gusto ka mo kaon sa inyong mango, mapalit lang ka sa silingan. Palit niya. Ano ba? Nagpila. Nagsisinta ang kilo. Pero 50 ra kung ikay mo katkat. Kaning lugar day kanang asa jud kanang inyuha ba inyuha. Wala may mo adre. Ayaw di ma. Ay, agianan man ipadong sa mua. Agianan. Tuwa dito sa ubos ang mua. Nayuta dito dako kayo. Inyuha to. Dili pod. Nakipuyo ra mi dito. Tara na. Ari taon na hana. Ato tayo pa dong inyo ha. Oh. Nasa kipadong tas inyo ha. Dali. Sir, Ha? Ano man? nada kay isulti nimo. Istoryan mo nako. Unsa man na? Gisugot na. Sarya! Hoy! Sarya. Unsa to? Di? Unya na lang. Ay, Jisa di ay. Jisa. Ako ding mga mga amiga dire. Bili ba saryo oy? Purot na akong bilib. Mo lagi. Kadaghan na dyan ni. Kapila na kung dala niya no. Ito ni aging adlaw pulot og buhok. Karon isa. Pero gwapa to ni ate. Gwapa han. Ano pa kinuti mo buhok? Kung sabihon ba? Oo, di ay. Kalimot ato. Haka ni saryo. Bilibog. Saryo. Ay gisugot ro na nimo dai no nga. Kamu ba sing unsa lang istorya ay tuod jud ana nila Jisa kay mga kanang mga grabe na kasungugan na nga mabarkada nako. Ya kay bawo na ba ka mga barkada nga sungog ing ana gina. Klaro kayo. Una pa kaspayagan na. Mamimbro na pug kangad to day. Ultima na sa kanan dai. Hugaw na nimo dai. Ay to ana kay wa jud ko gida sa payag intahon. Okay gida. Ay tuwa na nila Jisa kay kanang ari jud tuo nako kay ako. Oh Jisa. Oh grabe ato ni aging adlaw pod kay Jisa pod pangan. Ya, si Saryo way pili. Grabe, ay Liman basta mga ka. GG, no? Liman Ito ka. si Jin. No, si Jin. Sa mga GG, mga type sa Rio. Ya, Ridas po, Ridas, Ridas. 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 Yan eh. Di ko ridas. Di mo 80 anyos. Ay. Oh, no? Gusto sa sintaan news. Basta Basta, oy. makaya Oy, pala. pili. Lagi. Sabi, nana dyan ang mga pohon. Daghang chicks, di ba? Believe ba sa Rio? Salamat ha. Salamat sa inyong mga lipang sulti bahin ni Saryo kanang. Wala pa man na ako siya gisugot good. Saryo mo uli na ko ha. Sige, sa ko. Jisa. Ate, no. Ate, ulit na kini. Guys, ito Tahan mo mo sinyas. may klaro ni mo sa dugay mo sinyas.
Uy, di klaro ninyo kay ba mo dili pareha tanan tao pareha nato. Isugot na ta ko padung ato. Ya unsa na naron no? So, Man ako uyab na to nimo gud kay sweet naman kay mo duha. mura magkag just now. Padung na gani kusog to nato. Ya unsa na ipastorya nyo ato? Ay, Disa.